Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, all. Gusto na lagi. Gusto na. Okay. Goodbye, Justin. Oh! Ah! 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 Usa ni gisambling ni mo sa kunaw! Ah! Kasakit! Ah! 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 Salbahis ka! Ah! Daan ko na ikaw gipasinat, Justin. Lahi ko sa buwan. Nalimot kas kanunay na ko isulti, Justin. Ako ka lang. Nakamati ka. Ako ka lang. Tara! Di ko magkakita! Ah! Dili ka mahimo mo palayo na ako, Justin. Kung dili tamad ka kapuslan, dili ka sa kapuslan sa imong kabed. Salbahis ka! Ba't yung tigaw? Ah! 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 Ba't yun ka? Hain naman ni si Justin. Ma'am, nakaluto na ko. Kathy, o pa man yun mabalik si Justin. Hain naman ka siya. Mubalik pa ka itong imong bana, Ma'am Alice. Miss haad siya nga mo balik, Kathy. May nalanganan lang yun tingali siya. Pero gikulbaan ko. Basin ko na disgrasya siya. Hain naman sa disromero nga miapas niya, uy. Ma'am Alice, relax. May tingali nga mukhaon na lang sa ka. Dili ko mukaon. Magpaabot yun ko ni Justin. Oh, okay. Ana, sige. Mag-init lang ko og tubig init ha para magkapit ha. Okay, sige. Sige. Sorry, Ate Alice. Pero kinahanglan akong ipalayo ni mo si Justin. Nahibaw ko doon na sa daotang plano. Ug ka na ang dili ko mahimong tugutan. Unsa na kay nahitabo ni Mara o Justin? Ah! Ah! Ba't yung takamara? Imo nagsa ang hitabo ni mo, Justin. Imo nagsa! Ayaw ka bala ka. Dili ka pa mamatay, ana. Naong lang di mo ka nang naluto sa asido, Justin. Karon, tubag ako. Kinsa ang imong kabit! Salbahis ka! Husto ka! Salbahis ko! Og nahibaw gyud ka kung unsa ako kasalbahis ko na ako di masakitan. Pero wa ka mamati na ako. Mara, tabang! Sakit kayo kagunaw! Mara! Sultihin ako! Kinsang imong kabit! Kung dili ka masulti, biyaan ti ka dinhi! Eh, Oh, unsa naman Romero? Hain naman si Justin. ay, wag yun siya sa merkado, ti, oy. Unsa? Wa man siya na disgrasya sa ibabaw, ti. Mingaw naman siya sa kasada. Basin ko may pauli to sa beach resort, ma'am. Kang Miss Mara ba? Ah, kana. Murag maugin akong pagtuo. Manawag kog suway ha. Dili ko mo to nga, may balik si Justin kang Mara. Maayo na namang pagkasabot. Basin doon na siya gikuha dito. Nagtipon mangod na sila. Pangitaan ninyo si Justin. Basin kung na po sila na siya ni Miss Mara.
Aw, di malas yun. Kung maunay siya siyang kabit, Romero, Kati, tabangi ko ninyo. Pangitaan ninyo si Justin. Ma'am, kalma lang. Kadiyot kaya akong tawagan si Mara, ha? Kung nagkita man sila, ako nang mahibawan. Kadiyot lang. Dili ko motuo nga to si Justin Kamara. Kay misaad na siya na ako. Nga dili na gyud siya makig-uli pa kang Mara. Alo, pwede man motubag si Mara. Ato na lang ko manawag og usap niya, eh. Kadiyot, ha? Kati, pahibaw ataw mi sa balita, ha? Tawag! Tawag! Tawag mo! Dali ako niyo sa ospital! Tawagin ko ninyo! Tawagin ko ninyo! Mara? Ngano ka? Naghilak man ka? Unsa man giadto nimo si Justin? Oo. Natultulan gina akong ilang abutanan siyang usa ka kabit. Og dito gid si Justin. Unya, unsa may nahitabo ninyo? Oo, ako makapugong sa kong kasuko. Ha? May gibuhat ka bang dautan? Ang asido nga akong giandam sa kabit ni Justin. Di ako misablik sa iyang naong. Unsa? Niluto ang pikas naong ni Justin sa asido. Guba na ang iyang naong. Naglagot ko siyang sinultihan. Huwag naglagot ko rin una nga mabutungan nito ang iyang kabit. Unya, ahahain man karon. Hindi ako sa kumbay. Uwauna ko ba ito sa beach house? Hain mo si Justin. Tabot. Ako sige biyaan kay gusto ko niya pat yun. Mga bitagan na lang ko. Oh. Pero, nalantawan ako nga kitabang siya sa mga tao. For sure, ginanag ito siya sa ospital. Oh, okay. Sige, tago lang una diha, ha. Susihon ko si Justin. Tago lang sa kadiha. Kasi dili may magpapriso ko. Tago lang lagi sa des inyong bay. Sige, Miss Mara, ha. Bye. Noy, Ricky! Noy! Ma'am! Mamara! Ma'am! Ni balitan na ko si Mulba. Dito na ko no sa sabayan nila ni Alice Justin. Wa ko no dito si Justin. Si Romero na ko noon, nakitaan niya dito. Ni Ricky pamati. Kung doon ay mangita na ko, ingnangawa ko din hiha. Nakasabot ka? Ha? Labi na kung polis ay mangita na ko, ingnawa ko mauli. Ay, o sa may krimen nga imong nabuhat karon ha, Mamara? Basta! Ayaw na lang pangutana. Basta kay wa ko din he. Doon, wa ka rin he. Bisan niya ka. Ay, unsa naman sa kahang nabuhat na sa inyong bayada? Ay, akong tsuyahan stimul bahin ini. Hain naman kini si Kati, Romero. Ate, nagsigil mo kang pangutana. Ay, kung hain ang mga tao. Gusto na ko mahibaw kung hain na si Justin. Kay gabi na kaayo. Ay, naunsa. Uy, Kati? Nakakontra na ka ni Mara, Kati? Oh, og dili maayong balita. Oh, Ha? Oo, si dili maayong balita, Kati. narisgasya ba si Justin? Naapasan ni Mara si Justin sa sabay sa iyang usa ka kabit. Oh, Unsa? tarawa? Daan ba ko? Wag ayong uto ka tong Justin. Dili, Yabag yun sa usaon. dili na tinuod. Mao na ang tinuod, ma'am. Mihatag man gani si Mara sa address sa laing kabit ni Justin. Dili. Dili. Kalma lang di. Oy, miingon na ba ako nimo ha nga ayaw yung slag. Ayaw yung salig dayon ang Justin. Uniyaw, sabay na hitabo nila, Kati. Nagbugno ang pulos kabit no. Ang kabit 1 ug ang kabit 2. Unya, kinsa may midaog ha? Kinsa? Tuwa sa ospital si Justin. Unsa? Na-hospital si Justin? Kaya nga naman, giusa ba siya ni Miss Mara? Sosihanin niyo. Sosihanin niyo kung giusa ni Mara si Justin. Palihog. Ang giandam ni Mara nga asido para sa naong sa kabit ni Justin, iyang nasablig sa naong ni Justin. Patay.
Dili na gwapos Justin, ha? Dili! Ano na yung resulta sa mga pit? Doon na magikarma. Aw, nagsugod na yung gaba nila. Nagkagobo tagyod sila. Mong ikaw ate, kalma lang ka diha, ha? Kay, nagpatay ng mga midawg-daog ni mo. Susihan ninyo ang kahimtang ni Justin Romero! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!